Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw, siya, ako, ug si Danny. Karon ka. May mamahimo na kong lingaw. Miss Lopez? Yes, sir? Please, follow me. Asa man, sir? Sa CR. Magpawatas ka laay. Follow me, or I will fire you. Sir? Pagpili lang, Miss Lopez. I will fire you, or I will fire mine to yours. Yours na lang, sir. Kay mas pet na ko na. Ano yan? Unsa pa magkadiha? Dali na. Hala no? Gahay, baya. Huwag yan po mabakante. Katulong na kumibalik din sa CR. Kanak ko na kay ko. Tutukan ninyo, oy, tingalig nila kuya pa na diya sa sud. Ay, gano'n nga basta ka mag-CR din, he. Lalaki man ka. Hala ha, huwag ka makakita, mami, ha? Mas girl, pakupurma ni mo. Babay ko, no? Sa isip at sa salita. Pati na sa gawa. Pero dili sa paggataw. Mao nga, adto dito sa panlalaki nga CR. Dungag-dungag lagas ka daghas mililiya din, he, oh. Huwag ka makakita. Hoy, hoy! Discrimination ang imuhaman ng ha? Hoy, usa. Kasi mo gitawag og naong. Sinaw? Nang, ako ha! Diribit-diribit ang paruson ti ka dool, ragod. Ikaw good? Ikaw good? Oy. Let's kisa akong istorya. Ikaw man. Hala no? Sunga ka? Uy, animaling bayuta. Bayot bitaw pero yummy. Ikaw? Ha? Yummy! Pero bayot gihapon ka og dili na mausab. Baba ni mo, oy! Che! Labaw pa kang che! Unsay nahitabo nini? Sir! Uy, patay si Mr. Sebastian. Sir! Sir! Nganong niya mo dinis gawas sa CR og naglinya? You're leaving your post. Aron lang mag-chismis din eh. Sorry, sir, pero ganina pa magkudming naglinya din, he, sir. Makapila na mo balik-balik gani din, he, pero mamadgihapon mo gawas ang naa sa CR, sir, God. What? Ganina rasad ng murag maglagubo sa sud, sir. Ambot ko na unsa na nang naa diha sa sud. Among tuktukon dili sa mutubag. Asa ang in charge din eh. Tawagan ninyo. Og ipada ang spare key. Oh, it could be nga nagkinanglan og panabang karang naa sa sud sa CR. Lakaw na bayot. Oh, ikaw yun na. Ingon din nga ako. Move! Okay, sir. Right away. Thank you. So, next time? Next time? Yes. Next time na sad. Na-enjoy na ako ang gibuhat na to karon. First time sa CR, ha? O tinipagin sa kumpanya sa imong amahan. Nagtuplit yun ang akong ibati. Thrilling og lami. Di ay? Yeah. So, next time na sada, pwede sad atuon na lang kunin mo sa kong apartment. Ako namang usa nga nagpuyo dito. Uy, makadisturbo na to dito. Bisag magbunta kay pata. Di ay? So, kanus-an na to ni Osbon? Sorry, Jisa. Pero, there's no next time. I don't do it twice with the same woman. I only hit, then run. Huh? Isulob lang nabalik yung mga underwear. Magawas na ta. Oh, muna lang da ko.
Kay, daguna masakog ani din eh. Anyways, thank you ha. Hey! Huwag ba mo ibalik ko sa loob ang akong underwear? Hindi mo pa siya kumbiyaan. Doc Oliver, dili Jess ang akong pangan. It's Jenny. Oh, okay. See you around, Jenny. Uy, patasan. Dalian ninyo. Dalias pagkabli. Yes, sir. Kadiyot lang, sir. Hi. Daghan lagi kayo mo din sa tubangan sa CR. Siya na ah. Oliver, ikaw ang desod sa comfort room. Hala! Nasa lagi si imong sekretary diya, sir. Ay, si Miss Lopez. Oh, uy, Ay, sir. Hala, no. both of you, to my office, now! Dad, you don't have to do it. Ang isisanti ang imong sekretary. What you both did is unethical. Unsay gusto nimong akong buhaton? Premiuhan siya sa iyang gibuhat nga pagpatol nimo. Daddy ha? Kung makalito ka sa patol, murag yung unsa ko. Kagwapo rin ako ha? Matso pa o... Bugo! Natats ng ego na ako niya na, Dad ha? Unsa may kinahanglan kong buhaton, Oliver, aron magtinarong ka na. Kung yan ako magtarong, Dad, kung maidaran ako. For now, let me enjoy my youth, Dad. For God's sake, Oliver, 26 anyos ka na. Huwag kagapit gibuhat nga gusto si mong kinabuhi. Kanusa ka pa man dahil magtinarong? Kanang ubanon ka na? Dad, What? nagdali ka? Oops! Yay, Dad, kung wa pa ko makalikay, maagtangon ta ko sa imong gilabay nga stapler. Mabulsay ganun ta ko. Grabe ha. Iyon yan nakakabrutal, Dad. Get out, Oliver! Misaka nga kong BP ni mo! Get out! Water, Dad, gusto ka? Just get out! Okay. Basig may isugo pa ka. Out! Chill, noon sa mangga. Relax lang. Uso na bang atake ron? Ups! Ay! Ah. You miss again, Dad. Sige na. Magawas ako. Ay, napalinood din, ha? Get out now! Out! Lagi. Basta, ha? Ikay miingon nga mugawas ako. Sige, bye. Damn it! Unsa ba akong buhaton aron matarong na kining bata? Unsa man? Hey. Nakabiya na hinoon ko di oras sa opisina da. Well, may hinoon. Kalaay ra dito. Ay. Asa ka ko inero no? Wani sa kung plano rum adlaw da. Plano rum ang tanan ko nga mupundor at tibok adlaw dito sa bahay. Ay. Hapit ko mulapas da. Ang university ka ito nga gi-eskwelahan karon ni James. Wa ko ilingaw. Mas may pagmuanha ko. Basig makakita pa kog lami. Ano bang nakatuban yun ko sa library ganina, oy. Sabtang nag-review. Ay, malate na hinuon ko sa kung subject karon. Si Oliver ginang sadaan ini ba? Hawa ko makatugog tarong gabi tungod niya. Kaya nagsige siya samok-samok sa kung ako na gabi eh. Human ako mabati ang mintingog. Ay! Miss, unsa man? Unsa man ka? Pagtan-aw sunod si mong gilaktan. Pero may tuto ka na ako. Ikaw? Miss,
Kay baho kong gwapo ko. Dili po lang akong naong kung tutukan. Chickboy ko. Pero one thing, nga wa ka masayod may tugod ako. Pao nga prank ako. Og to tell you frankly, dili ko mo patol og sama nimo. Ha? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!